Tanang mga kakahitabo nga katalagman ug kalawidad sa atong palibot. Kabalo ba ka unsay imong angay buhaton? Ang pangutana, andam Unsay ba angay ka? buhaton sa wala pa ang katalagman? Una, kinahanglan nga kabaluta sa atong istorya sa imong gipuy-an kung nabay nahitabo nga katalagman sa niaging Kaduha, kinahanglan nga natay nakaandam nga sudlanan para sa atong pangimerhensiya sama sa flashlight, first aid kits ug uban. Ikatulo, kinahanglan nga kabaluta sa pinakaduol nga evacuation center. Unsay angay buhaton samtang gakahitabo ang katalagman? Protektahan ang mga importanteng butang, isang at kini sa taas nga lugar. Ikaduha, siguradon ang mga butang nga delikado ug dali ra maguba. Sama sa mga butang nga kakonsumo og kuryente ug mga butang nga dali mabasa o masunog ug uban pa. Ikatulo, mubakwit dayon sa lugar nga duol pero safety na maanaa sa ibabaw nga layo na sa kalamidad ug dili pagkalimtan ang mga sumusunod nga butang nga makatabang mintras na makwit. Sama na lang sa flashlight, first aid kit o mga importanteng Ang ikaapat, dapat alerto ta, dili magpanik, andam permi, mutahod o paminaw sa otoridad. Angay buhaton pagkahuman sa katalagman. Una, maghulat sa pahimando o pahibalo sa otoridad kung kanus at safe nga atuan ang naapektuhan nga lugar. Ikaduha, magbantay sa mga delikado nga mga butang sa naapektuhan nga lugar, sama sa mga electrical wiring o mga matunog nga butang. Pagbantay usab sa inyong pagbalik sa inyong panimalay ug basin naapoy mga delikadong butang. Ikaupat, ayaw gyud ninyo kalimti og hinlo ang inyong mga butang, ayha ninyo kini gamiton pag-usab. Ayuha ang mga balay nga nabuba tungod sa katalagman nga niabot, ayha ninyo kini balikan og puyo. Ikaunom, hinloan gayud ang inyong palibot kay base na ay mga sakit nga makuha. Gusto namo, safe ka.